Butang ko na. Nasa... Butang ko na. Oo eh. Basta hindi sa magtindog. Stay ah! Ito yung pagkaon. Wow, buog ba? Wala saan kinain. Oh, lasing na. Oh na, dali. Easy! Buong buo. Hindi siya kabila magkaon ng buong lan. Wala yung buto ko dako. Ganyan man. Buga na excited sa. Yawan sa ka. Grabe buo. First time, bear. Hilot sige na sulit pang manok ba? Hinasulit pang manok lang. Ame? Kaya ayaw kita. Do Thanksgiving nang ba? Dili ka kwa, okay, dili kita alam. So, Wala lang. Ano ni crop ka? Ano naman ni crop ka? Ano naman? Kabalo? Pause ka na eh.